Kaya nga Pinoy, hintas daw kung ako gay na, pilipig ko sa gatos. Nga naman dyan ang dula dyan. Naipilde, naidaog. Naipilde kita, giskalibot dyan. Naghilom-hilom ragay ko. Tara, tutag balay. Basin na snack dito. Nga po na itong mga flight tanod, uy. Imbis ay nanginahanglan og trabaho, nakayan po kayo. Angaw, medyo maipit ani ba? Umaipit, oy. Medyo na nag-apply ka kagawag tanod ba? O nang-apply, mga dugayan, oy. Paabot si kagawad, bay. Eh, wad, may buntag, wad. Si may buntag. Ano guna o, udto na gani kayo. Ito itong mga flight kuhan, tanod. O, ako tuwag. Nya. Na. Yati. Bis dako taglawas, nagbibats na to. Dako paglawas unsan paggukod ani sa mga bata. Pero sige lang. Kursunada mga ka. O, wad, kursunada kay kuwad. Patanod, wad. Kamitlokon, panako na sila, wad. Ba, yun na. Kini may gipangita na ako na tanod ba. Kursunada gid kayo. O sige. Start nag-training ron na. Kay pag makapasa ka sa mga training ron, dawat na din kanyang hapon. Isa kalibo ka, kuan, dumbbell nimo. Sige, kay magkuan sa ko, mag-CR sa ko. 399. 1,000. Kuya, oy. Ikot sa ko, bay. Angoy. Medyo dakuan ang bipat si kagawad, oy. Dako pa man siya. O dako, oy. Medyo maglisod si dakop sa mga bata ba? O maglisod, oy. Oy. Ay, pag push up na bad boy, kay para mukha niyo mga kuan diri ba yo? Diri yo. Lawas niyo ba? Sige na. Yung balik ko ha. Pagbalik na ako, humana ka diha push up. Na, Pin, kisa man nagtutuwad baboy, Pin. Na, di mo nagbaboy dyan. Pamalagi ko ni kuya nga tanod. Na, maglisod yun nagdakop sa tuwa dyan ba? Pinga na to na dyan. Ha, ikaw, Pin. Malipay po ka ba? Pinga na to na eh. Yati, di mga bata nagi. Ipingan na akong tanod din noon. Mabara ko diapin. Angoy. Medyo gara-gara lang ko ni kagawad ba tanod. O gara-garaan, oy. Boy, human naman ka sa dumbbell boy na boy. Ug sa push up. Tulas lang boy para paspas imong paghukod boy. Pagdagan boy, jogging ba jogging? Lipong mo ko, bay. Kaya blood man siguro ko. Natuara, nagirig-girig na da. Tanong-tanong pa man. Abig kaya da. Kuya Panay, nakita na mag-inom na rin siya. Sagdiyan na siya.